Hello mga kadi, welcome back sa akong vlog sa Din's Kitchen Diaries. Karon magluto na sad ta og fried chicken with butter mushroom sauce. Mao ni ang prepare nako sa lamas, mao ni siya ang pamaagi sa pagtagod o kay bawon sa ingan ani kay akong anak ni nagpalit. Kani mao ni siya ang pagmarinate, waday na ko napakita sa inyo ha. So basahan na lang ninyo. Ang mushroom gandam na sad nako para sa iyang sauce unya. Ya ang manok o na akong gi-prepare, gipadaplin, gi-marinate nako og 1 hour. Giadaan na nako para sa sauce niya unya ang mushroom. Okay, magprito na ta. Abutangan day nako aning kuan. Crispy fry before nako i-fried. Sa gulon lang, mix. Prito na, init ng mantika. Okay. Sagol lang. Daplin sa. Mag-prepare na sad ta sa ato ang sauce para sa manok na atong giprito. Butangan na itong butter. Mga 2 tablespoon na siya. Ipa-melt lang. Kayo aron dali na mag-melt. Okay ra gyud hala, sige okay. Samtang nagpaabot sa ta sa manok para madunga na sila kaluto ng manok, luto na sa dang sauce. Na melt na, murag gikuwangan ko kaya basig makuwangan kay iprito pa man ang mushroom. So gidungagan ako siya mga 1 tablespoon sa siguro na. Ibalisa na tong manok diring dapita. Nipilit murag wala na insakto kainit ang mantika ganina. Igisa na nato ang ahos. Ahos luya murag gidungan na din na nako. Gisahon, wato na itong golden brown. Then, isunod ang bombay. Gisa-gisa. Waton nga golden brown. Ato nang is i-fried ang kuan o gisa ang mushroom. Samtang gibali na tong manok. Cake flour akong gigamit kay nahutdan man ko og all purpose. 2 ka tablespoon ra na siya. Kayon aron di mo bantok, sige okay. Kaluwagan sa dani akong videographer balihon sa natong manok diring dapita. Kakaragan jud sa videographer nako. 2 cups day nga tubig ang isambaw diha. Sa gulog maayo. Golden brown na sa manok. Mo na ni. Ato nang ibubo ang atong sauce. Okay. Wala siya. Garnisan day na nato o sibuyas dahon. Na si Kobe.
excited na, naguwat na siya daan. Favorite na ni Kobe ang chicken. Labi na lang ko ang chokes to go. Ano yung favorito niya. Bahin. Kuwang diri dapita. O kuwang pagitspikas. Alkansin niyang uban. Una na si Papa Nuno ni Chick na kung luto na ba. Isayaw ni si Papa Nuno. Mao nang papa ni Kobe. Si Noah. Si Turay. Pero din na mukha ko ng chicken. Isda na iya ha. Mao na ni guys ang finished product nato sa fried chicken with butter mushroom sauce. Yeah, thank you for watching. Sa sunod na sad.